Dakal guys. Aboy. Hoy. Hoy. Huli. Oh. Walang. Laki guys. Dakal. Yun. Kuha. Ang Joey. Ati bagam tateng agkalkali ka nagsublay. Oh, hindi tayo manin. Oh. Kita mo ka nagdalaws na eh. Yo, nagdakal manin. Ngayon guys, dala ka no. Dito, dati kini Kantar Joey. Dakal na ta, dakal. Kinaunan. Ni? Apay? Sakto. Ito? Sakto. Gani makawala. Ninik, kadipi na. Ay tang guys, naluto ati gamarong tayon. Dahita. Kabalin tayo mga nain. Tangal daw guys, kami galati gamarong El Camilong. Kadua tayo ni Kanter Joey. Kanter Kulot. Kanter Brian guys. Stay tuned, 820 Dilocano Hunter. Kita nyo guys. Parang may gawin pag namis agbay ka makadanon di pag-alami. Nakangataw. Ay sauce. At nagkatoy. Oh, bitala tatawlo mo. Ano tagaan dito guys, TTE. Oh, nagkadalong kayo. Nagkadalong kayo. Naglag-lagin niya. Tani Kanter Jawing guys. Nagpagpakatso na dito oh. Okay. Daw pinala ko ni. Kinalig. Man, nakita di wangawangan na. Ito guys, pagpakatan ni Kanter Joey na makita yo. Ito ti pala tandaan namin, nadakarga na. Nagaduti takki na. Ito ni guys, ni takki na ita. Atang guys, naalakon. Ano ta na igalutan? Data wangawangan na. Og dakol guys ni. Duwa na alakon. Duwang guys. Alam ta tayo niya. Ito ni, alaman. Ay. Nagdadak ka lang guys. Nay. Nice. Pwede tinangala? Noon. Nagdadakkel guys. Ay ta guys, nakakita nakmanti may san, nagdakkelan. Tanga road pakpak mo ni Kanter Kulo ditoy. Dadje mo ni Kanter Joey. Ang mana. Pakpaka mo tata. Ikat, ay tati tawag nga ikat guys. Lambat. Ipay mo lang di jayan ti abot. Ay ta sa mo ikan ti stick na guys, tapno hana may punog. Atakwa. Ikat. Jay, tanyo. Day jayan. Di ba? Nagmayat. Sabi badbadak ni Kulot dyan eh. Nagmayat guys. So tata guys, ipaka mi lang amin. Subyanan da kayo. Kasi baka malaw ba tayo. Labas. Labas. Ayun, remor guys. Oh, dakal. Laki na naman. Kayo, sinerte na guys. Nagdadakal man. Ay, talon na eh. Dasaga guys sa amin mo ton. Dasaga guys sa amin guys. Mabalin agawi daw. Ita guys, nakapakat kami. Napakat mi amin na. So, agsubli kami di jay. Hideout main. Kami lang agminom ti danom. Subli kami damdama after mga 30 minutes. Da talo na alami guys. Da natalo na alami. Nga gito'y dagi jay. Agpaparangan ti abo na. Kinama kami nga inala. So, damdaman mga Kanter. Subli tayo damdaman. Nakapakat kami. Stay tuned. Nay, ada na ala nang guys. Awid kami pa lang ka. Nangalan nay. Paspasam ah. Ito nay. Paawid kami pa lang ka. Nangalan. Kita nyo guys ma. Nakataltalab. Iti kwa may. Paka may. May. Effective ba? Effective ba? Lambat lang katapat mo. Kamilong ka. Lambat lang katapat mo. Nangalaman ko yun guys. Kulatoy. Kasi abo na guys. Nangalaman yun. Jay, nagparangayin. Ni Victor kan sama ling pista na yun. Ha small but eat. Alang guys, nagdakkel lang about, nagbasi dinagyan na. Nagdakkel nga about.
Nagpasi mo gayam kargam na. Nay. Diyan guys, yan ni Kantar Jaway nangala. Nangalan sa amin ni nabimbin na da. Agita ni, abi na. Haan? Takal? Diyan guys, naalaman dyan niya ni Kantar Jaway. Problema ti pagikan guys, hangkam nakala. So guys, agkalog kami ko, makainom kami. Nabanog kami guys. Nagpudot! Bumaba kayo lang! Mga lang! Oy, may kalog kami dito. Tanim to ni Kwan guys. Karuil. Victor. Tanim nila nito. Yawn. Nanghihina na guys sa init ba? Kumudutan. Oy, naduwa nga dagaws. Naglambaut. Ay ta guys, agkalog kami umuna. Sakbe kami mapanagsangat ti Kwame. Agiji impaka kami. Ito ni. Awan hanak mga ti kalog. Uminuma lang. Hangko kayat. Mabsugnak. Nakikita nyo sauce. Ay. Dati di kuan guys. Kantar barat. Kat-katawan. Eh, talam na eh. Pati uminom kami. Pasto naman lang. Dok. Itong guys. Ngayon guys, dala ka no dito. Dati kini Kantar Joey. Dakal na ta, dakal. Kinaunan. Ni? Apay? Sakto. Ito? Sakto. Hanggang gani makawala. Nini, kadipi na. Sayang, nagdakulan ni. Hanyo nakita nga daipi na ni. Dakul ni. Pagkitamot Lalaki. Sayang guys, ang naala. Ang sa buwan, iwali mulatan. Wali mo lang pa. Ang naala nga nakita jiipit na ba? Oh. Pagyan guys ko dati likod ko. Kalupi data. Kalupi ni Lakay Mando. Ha? Kastoy guys, no awan na ala na niya. Ikatumilang ati lambat na, paigid mi lang kasta. Isunto man iti itrap mi to no maminsanan. No as jay hanting agregregat nga aji akas tapos yawid tayo. May akas jay tapos sunto man ti piso mo maminsanan. May nga hamong gabgaburan aji nga abot mga kanter tapno kwa kargaan. Sumro lata ti sabali nga gamarong di jay sur kandalata jay. So nga hamong nga pampandagan. Ito guys, nangalamanan na bilbilang tinala tayo 8, 9, 10, 11, 12. May ka 13 ato yun guys. Tinala tayo ni nya. Mabisa ang ating trap. Ay ko. Nataki mo. Nangalan sa ata ni. No, ni kita mo nga talaga. Nangalapay. Nailapay abo na. Sus, narigatan. Naalaman na eh. May kakinsi ato yun guys nga maalata yun. Antay na video agi da dumatat tayo takwa. Agluko-luko ate wifi tayo. Ay ate camera tayo. Agla. Wifi baga. Awan aja kulo. Oh. Kita mo naalaman na yun. Kasta ti kabisa na ato yung nga panagala tayo ato yung lambat. Ikat na? On alat ta? Pisok mo man na ito yan ti kalupik nga ito yung likudan. Ni. Go.
Aray ko. Uray ko, naipit ka pa eh. Hindi naman sakit guys. Dito. Yan na. Guys, oh. Di iso ata tata ejig kalkali nga bagamang Joey. Da karganan. Luwadam. Laki guys, takal. Yun. Kuha. Ang Joey. Ati bagam tate nga kalkali ka nagsublay. Oh, indot ti manen. Oh. Kita mo nagdalaws na eh. Yo, nagtakal manen. Swerte talaga. Ipakita mo nga na lang Ani guys, talo ipit na. Karo, at tinimang Joey ni. Ito guys, medyo kulang ato eh, darat lang. Darat lang, kalyong kano ni Kanter Joey. Darat lang kami nito, nalaka lang ang kalyon. Ay, ano ka? Nalaka kalyon ata guys. Ato ni, darat lang agad to eh. Hanggamin rin umar. So, padasan di kumali. Padasan damat dere. Ajay guys, kinalimot ni Kanter kulo ato dato yan. At ni Kanter Joey, jay. Datoy kami, so nga alam mi dagitoy datoy ti daratan kasi dagitoy bubura mi lang idi dagitoy. Idi hampay usot ikat nga usaram mi nga gamarong kali talaga bubura mi di, na? So tata. Oh. Ang karga na? Baka tapa baba. Update kayo damdama guys na umaalamin kasi 30% tayo. Baka malobat tayo. Update kayo damdama. Termiyan ni Kanter Joey ni kita nyo. Oh, nala na ka na oh. Ha? Ano alam ba ito video na eh? Hindi na nga kumain eh. Nagramo mo tayo mo. Bigay mo. Ang takalan ni, nagamak mo. Bisa. Kalay nga data. Uray maipitak. For the views ko ano? Kulo, buni ka no malam dire. Takkel? Kasano ka takkel? Ha? Kakaulag. Nagama mo ate. Kita ma, bidi ni. Nakasirsiro mo dato emon. Hey. Dah. My God. Oh, tanang ipit na kata nakasango di ipit na ta. Nala. Basi? Malamaan. Kasi ano kan? Takol niya. Dakal guys. Aboy. Hoy. Hoy. Huli. Oh. Chicks. Oh. Yun. Awanan. Ani. Gin-inapir da kanong guys ti ibikin kan. Iman gin-inapir da kanong inkulutan. Lato-lato. Pada sa man. Ay na. Ah. Ano pa lang. Abay pangato mo gamin. Lutan. Ni ipi. Ipi tinakasangaw. Ay na. Tanay. Datan. Ipi mo di nakasangaw. Nalakapay no. Lutan. Nagkas di na saw. Tik ko na. Hey guys, napanan. Nalan. Tinaman.
Nariga kami guys nung nakasama JP na. Bano pagkas di mo kakautom. Tanay, dakal. Ano tang ni? Dakal mo. Oh, bata sama na. Awan. Ede. Takulan niya. Yata jikal kalian ni kulo tatay. Dakal mo gayam pesaw. At dagiti kami long tayong guys, gamarungan. Serek tayo to yan ti kaldero tayo nga bastitain. Ta makaluto tayo mutain. Anya, oh. Dardras ti luto. Makapangantay umatan. At ito lang ti lutuan tayo la. Siyam lang ti lutuan tayo. Ay kita duma. Siyawit tayo ton. Ati camera tayo mga kanter ka agluko-lukaw. Di ka mo man. Tang guys, nakasaangan. Urahin tayo lang maluton. Aji camera tayo ka agluko-luko. Hindi man na muna apay. Atan na nakasaangan. Urahin tayo lang malutong guys. Tano kasta ka mga tayo umatay. Ito ti sausawan tayo guys. Sili. Ay sili. Kalamansi with bagong lang. Nice. Saglambo nga sausawan dahi tati gamarungan. Dahi takalain. Ay tang guys, naluto ati gamarung tayon. Dahi ta. Kabalin tayo mga anayin. Naluto atang guys. Heh. Mangan tayon. Init. Lollipop guys, lollipop. Ayun ka guys. Nagtagargar pa ako. Pwede maipit na kanan. Ha? Na. Pakap ti Rabi eh. Medyo kadrok din ang lumalong si Jaden eh. Tanto na kariking. Ano tayo? Ayang kadrok din ang nagbantay din.